Mga Salmo 43. Ipaila nga wala ako'y sala, O Diyos, o panalipdi ako batok sa mga taong dautan. Luwasa ako sa mga bakakon o sa mga limbungan. Ikaw ang Diyos nga akong tigpanalipod, nganong gisalikway mo man ako, nganong nagantos man ako sa pagdawdaog sa akong mga kaaway. Pasidla ka ang imong kahayag o ang imong kamatuoran, aron tultulan ako og dad-on pagbalik sa balaan mong bungtod o sa templo nga imong gipuy-an. Unya moadto ako sa imong halaran, O Dios, ug tungod sa akong dakong kalipay, awitan ko ikaw mga pagday ginuyugan sa akong alpa. O Diyos nga akong Diyos, nganong maguol man ako og mahasol, nganong nasamok man ako, mosalig ako sa Diyos, ug daygon ko gihapon siya, nga akong magtatabang og akong Diyos.